Mahinguto sa inyong tanan mga igsoon, mga kaigalaan diha sa Davao City Jail. Salamat sa Ginoong makauban naman ko ninyo gihapon sa pagpadayon nato ning atong pagtuon sa pulong sa Ginoo sa serye nato sa pagtuon sa mga pasumbingay, mga parables nga ginatudlo ni Ginoong Kristo. O ginaot nga naamos maayong kahimtang bisan og napadayon kita ni atong pandemic. Salamat sa pagpreserba sa Ginoo kanatong tanan. O akong basahon nga atong ikatulo na parable nini nga udto sa Lucas kapitulo 7 bersikulo 36 hangtod sa 50. Sa taas ni pero nautunta nga makahatagan kita og panalangin sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo ug sa pagtuon nini. Lucas kapitulo 7 bersikulo 36 hangtod sa 50. Unya may usa ka Pariseo nga midapit kang Jesus sa pagpangaon dito sa iyang balay. Busa miadto si Jesus aron mukaon dito. Niadtong lungsura may usa ka babaye nga nailhan gayud nga makasasala. Pagkadungog niya nga miadto si Jesus sa balay sa Pariseo, miadto sab siya dito. Nagdala siya og gamay nga tibot nga may sulod nga pahumot. Miduol siya dapit sa likod ni Jesus ug mihilak siya sa tiilan niini. Mitulo ang iyang mga luha sa mga tiil ni Jesus. Gipahiran niya kini sa iyang buhok o gihalukan. Pagkahuman, gibubuan niya og pahumot ang tiil ni Jesus. Pagkakita niini si Pariseo nga miadto kang Jesus, miingon siya sa iyang kaugalingon, kung kining tawhana tinuod nga propeta, mahibaluan unta niya kung unsa nga matang nga babay ang mihikap kaniya. Tungod kay kanang babayhana makasasala. Apan, nahibuluan ni Jesus kung unsa ang iyang gihuna-una. Busa mingon siya, Simon, may usulti ako kanimo. Miingon si Simon, unsa man kana magtutudlo. Mitubag si Jesus pinaagi sa sampingay. May duha ka tawo nga nangutang og kwarta sa tigpautang. Ang usa miutang og 500, ang usa 50. Unya, tungod kay dili sila makabayad, wala na lang sila pabayara sa nagpautang kanila. Karon, kinsa kaha kanilang duha ang labing mahigugma sa ilang nautangan? Mitubag si Simon, siguro kadtong dako og utang. Miingon si Jesus, husto ang imong tubag. Unya gilingi niya ang babaye ug miingon kang Simon, nakita mo ba ang gihimo ni ining babaye? Pagsulod nako dinhi sa imong balay, wala mo ako hatagi og tubig nga ihugas sa akong tiil. Apan kining babaye, gihugasan niya ang akong tiil pinaagi sa iyang luha o iyang buhok, mao pagayoy iyang gipahid. Wala mo ako hagki og pag-abi-abi. Apan kini nga babaye gikan sa akong pag-abot dinhi, wala gayoy hunong ang iyang paghalok sa akong tiil. Wala mo butangi og lana ang akong ulo agi o pagdawat kanako. Apan kini nga babaye ang mahalon pagayod nga pahumot ang iyang gibubo sa akong tiil. Busa, sultihan ko ikaw nga ang daghan niyang mga sala gipasaylo na. Tungod niini nagpakita siya og dako nga gugma kanako. Apan sa tawo nga gamay lang ang sala nga gipasaylo, gamay lang ang paghigugma nga iyang gipakita. Unya misulti si Jesus sa babaye, gipasaylo na ang imong mga sala. Ang mga nangaon kauban ni Jesus miingon sa ilang kaugalingon, kinsa ba kining tawhana nga makapasaylo man sa mga sala? Unya mingon si Jesus sa babaye, ang imong pagtuo mao'y nagaluwas. Kanimo pauli nga malinawon. Kini mao ang pasumbingay sa duha ka mga tawo nga nakautang. Parable of the two debtors o ang pasumbingay sa duha nga nakautang. Actually, dinhi sa Lucas kapitulo 7 may tulo ka mga pasumbingay. Ang una, mao kadtong tulo ka milagro. Ang una nga milagro mao ni ang pag-ayo sa surugoon sa senturyon. Unya duna po'y milagro nga gibanhaw ni Ginoong Kristo ang usa ka batan-on nga lalaki gikan sa iyang pagkamatay. Unya ang pinakadako gid nga milagro ni mao ning ang pagpasaylo niya o
restore sa makasasala nga babae. Ang pagpasaylo sa atong kasalanan mo ni usa sa di ba pinakadako nga milagro. Mahimo man nga mabanhaw sa katao, mataos pa ang iyang lawas mabalik, mabuhi. Mahimong maayo siya gikan sa iyang sakit. Pero kung ang imong sala wa mapasaylo, madunot ng gyapon imong kalag sa impyerno. Pero ang pagpasaylo sa Dios mo ginay atong dako nga gasa nga gikan sa Ginoo nga dili na kita mahukman sa ato nga kasalanan tungod kay gipasaylo na ang tanan nga midangop kay Kristo pinagis paginulsol o pagtuo kaniya mao nga di na sila mahukman sa ilang mga sala. Ang pagpasaylo mauna ang tema niini nga pasumbingi. Actually sa istorya nato nga nabasa nanungod sa kay Kristo ug sa Pariseo nga si Simon ug naning babae, adunay istorya sa sulod nining istorya. Sa nagaistorya si Kristo ug si Simon nga Pariseo, giistorya ni Kristo Jesus kaniya ang usa ka pasumbingay. Mao nang pasumbingay sa duha ka mga nakautang. Na sa atong mabasa dinhi nga nagpakaon si Simon nga Pariseo. Unya ang batasan o kustumbre sa ila sa una nga open lang, abli lang, makasulod gawas ang mga tao. So sa nibaluan sa babae nga makasasala, wata kabalo kung kinsay pangalan niya. Pagkabalo niya nga na si Kristo dito, may ngadto siya, umisulod siya dito. Niya, wa may balisanan kay bisis siguro sa pagkaon ng mabisita ni Simon o naa dito si Ginoong Kristo, napod iyang mga gintutunan. So tanan bisinan misulod ug kalit kining babae unya ang plano ni Simon nga magkalipay adto nga panahona tung pagsalusalo murag nagismaya siya kay nakasulod ning babae nga nakabaniog ni siya nga siya makasasala nga babae. Na ini nga pasumbingay ang gihulagbay sa babae atong mapanaminan nga siya hulagway sa pagkamaksasala o nanginahanglan o kapasayloanan o kitang tanan kay magsasala man kitang tanan nanginahanglan butag kapasayloanan. Ang Pariseo o kining babae pahayag sila, naga-ilustrar sila sa duha ka sahay nga kasalanan si Simon nga Pariseo magsasala siya. Kining babae magsasala sad pero duha ka sahi nga sala. Unsa may diferensya? Una, mayro naay sala nga unodno na po'y sala nga espirituhanon, sense of the flesh versus the sin of the spirit. Si Simon, dili siya guilty sa pagpanapaw, dili siya guilty sa adultery o unsa man nga mga sala, pagpangawat, unsa mga makita sa gawas. Pero magsasala gyapon siya tungod kay naang iyang paghambog, naang iyang spiritual pride, na iyang pagkahipokrito o pagkamapasigurbuhon. Iyang gikondinar kining babae wala siya gatan-aw sa iyang kaugalingon. Mauni ang usa sa mga problema sa mga Pariseo. Abi nila nga sila lang gyud ang matarong na ang tanan ng mga tao nubok gyud sa ilang pagtan-aw tungod kay sila lang ang gatamod nga sila lang ang balaan pero uban makasasala. Dili ginadawat niya nga siya may kasalanan. Gani iyang pag-ingon nga kung kabalo pa lang unta kini si Ginoong Kristo nga kung unsa ning babayhana, unsa siya ka magsasala, dili unta siya makigistorya kaniya. Dili unta siya manugot nga hikapon ng iyang tiil. Ang iyang pagtan-aw nga makasala gid kayong babae niya, di siya magsasala. Tinuod na nga wa siya makasala og immoralidad pareha ning babayhana, pero wa niya gitan-aw ang iyang magpakarungignon nga kasalanan. Ikaduha, naay gitawag nga sin of commission
versus sin of omission. Kanang sin of commission, commit, buting nun nga, kung nagpanapaw, nagmakak, nagpatay, kana mo'y gitawag nga sin of commission, nakita na ebidensya. Pero na ay gitawag na sin of omission. Halimbawa, kung na ay nagtabok sa kalsada niya, naglisod og tabok kay daghagdaon niya, tiguang pa niya, wala mo tabangi, sin of omission na. Dapat untang tabangan nimo, pero imong giumit, gipugna nimo ang imong ugalingon nga naano untay gi prompt sa Holy Spirit nga ug kitabangin na siya, pero wala nimo gitabangan. Mo na gitawag nga sin of omission. Umit, buting nun mga oportunidad nga pribilehiyo nato nga gibutang sa Ginoo pero wala nato ginahimo. Sin of omission na. Apoy gitawag nga open sins and hidden sins. Parehaning babae, gibantog siya nga magsasala. Si Simon, magsasala pero tago lang. Hipokrito siya. Nakitaan sa Ginoo ang iyang kasing-kasing. Si Simon nagtanaw nga ang babae lang ang guilty pero siya dili siya guilty. Gani gatanaw siya nga gamay lang iyang pagkamagsasala, siguro ang babae dako kay makasalanan pagkamagsasala. Mao nang gitudlo niini nga parable sa duha ka nakautang nga nakautang og 50 o nakautang og 5 ka gatos. Siguro gibati sa nakautang og 50 nga gamay ra man ning ako. Siya gyud kay 500 siyang utang. Mo nang mas maayo pa ko sa iya. Wa si kay balo nga puro sila man nakautang nga di makabayad. So mauna ang mga makita nato sa diferensya ni Simon ug nini nga babae. Si Simon dili minulsulon pero kining babae nagilak gyud sa sindan pa tungod sa iyang pagkamasinulsulon. Kinahanglan gyud nga magbaton kita o kasing-kasing malumo. Hindi kita na-harden sa pagdaya sa kasalanan. Mo nagingon sa nagsulat sa Hebrew 3, versikulo 13. Ayaw pagpahinuguting ang inyong mga kasing-kasing, magtiga, magbantok tungod sa pagdaya sa kasalanan. So, nagkinahanglan nga atong batunan nga wa kitay kalainan sa babae dinhi. Ang pasumbingay gatudlo kanato nga kita maksasala o nanginahanglan kita pagpasaylo. Pero si Simon di siya nagkaginahanglan pasaylo ko man siya mubatyag nga siya usa ka maksasala. Para niya ako matarong ako. Kunya ang pagpasaylo gasa sa Dios. Nanginahanglan kita pasaylo, kaduhang kamaturan, ang pagpasaylo gasa sa Dios. Dili nato maangkon ang kapasayloanan pinaagi sa ubang paagi nga mabayra nato ni. Grasya ning butang nga nadawat nato nga di kita ngayan makadawat. Gigrasyahan kita sa Ginoo sama niining pasumbingay nga kisilang duha nga nakautang og 50 o nakautang og 500 sila di makabayad. Pero gi-quits lang sa nagpautang. Mauna ang grasya. Ang grasya nag-abot sa atong kinabuhi nga di kita karapat-dapat nga makaangkon. So kita na sa Ginoo nga di man dito kabayad sa atong kasalanan, mauna nga gihatag sa Ginoong Kristo nga maoy magsakripisyo dito sa cross. Ug ang iyang dugo, ang iyang sakripisyo hingpit nga kabayaran para sa atong kasalanan. Ug kung modamot kita kaniya, mapasaylo kita. Dili tungod sa atong binuhatan, sa atong kayo, kundi sa hingpit nga sakripisyo ni Ginoong Kristo. Ang iyang gihimo sa cross, hingpit nga kabayaran para sa atong kasalanan. Ingon pa sa 2 Korintos 5:21, siya nga walay sala, nahimong sala plaka nato para igapakamatarong kita sa Dios. So, tanaw nato nga kini nga milagro sa pagpasaylo. Una sa tanan, grasya. Grasya ni. Ingon sa Roma 8:32 nga freely nadawat nato kini, freely dili gyud kita magbayad niini. Ingon pa sa
1 Corinto 2, versikulo 2, freely given, freely receive. Okay. Bankrupt kita, nagdawat lang kita sa himo o sa grasya nga padayag sa Ginoo nato. Atong kaluwasan grasya, di ba? Episo 2:8 tungod sa grasya naluwas kita dili sa atong hinimuan, dili sa mga binuhatan, kinigasa sa Dios. Kinigasa sa Dios aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo. Dili ni masabtan sa mga Parisiyo nga grasya ang kaluwasan para kanila. Mahimo ko ang pagpakamatarong. Mao na nga diha sa Lucas 18 na ang usa ka Parisiyo mao na iyang pagpansigarbo sa iyang kaugalingon. Ako salamat nga di ko parehaning publikano, ako nakahimo ko niining pagsunod sa kasuguan, nagtuman ko sa sugod ni Moses, nagpuasa ako, naghatag ako sa akong ikanapulo, pero wala siya gitubag sa Ginoo. Dili ni masabtan sa mga taong hambugiro katuparehan ni Simon. So, ang grasya makahatag yun nato pagpahinumdum kung unsa kita kabangkap nga wa kita ipasigarbo. Ikaduha, ang pagpasaylo madawat ni nato sa pagtuo. Ang babayi nagatuo kay Ginoong Kristo. Ang babayi nagpakita sa iyang gihimo nga nagsakripisyo sa pahumot nga malahalon, dili siya naluwas sa pagsakripisyo, kundi iya tong gihimo tungod sa pagpasalamat niya sa pagpasaylo ni Ginoong Kristo kaniya. Gani ang saad ni Ginoong Kristo nga kamo nabugatan sa sala, umari kamo kanako kaya tagan ta kamo pagpahuway, kapahuyan. So yan ang maadto kita ni Kristo. Okay. Gihatag, gi-offer ang kaluwasan, kinahanglan dawato na to sa pagtuo. Sa tanan nga budawat kaniya, hatagan niya gahom nga mamahimong anak sa Dios. 1 Kapitulo 1, versikulo 12. Now, kung basahan nato sa versikulo 47, nga nag-ingon si Kristo din nga busa, sultihan ko ikaw, nga ang daghan niyang mga sala, gipasaylo na, tungod niini, nagpakita siya og dako nga gugma kanako. Apan sa tao, nga gamay lang ang sala, nga gipasaylo, gamay lang ang pagigugma nga iyang gipakita. So napasaylo na gining babae, mao ning gipakita niya iyang gugma. Gisuklian niya si Ginoong Kristo sa iyang pagigugma. So dili na luwas siya sa pagigugma, kundi ang iyang pagigugma, pagpasalamat niya sa iyang kaluwasan nga naangkon niya ni Ginoong Kristo. Now, ang usap pa ka magtandaan nato nga di mo abot nga kita motuo sa Ginoo kay Ginoong Kristo kundi kita nakabati sa mayong balita, di ba? Ang pagtuo nagabot pinaagis pagpamati sa mayong balita sa iyong pulong. So kung nakabalita kita nga nay manluluwas, namatay sa cross, ato kaning gidawat, makaangkon kita kapasayloanan o kaluwasan. Ang ikatulo na nungod sa kapasayloanan, certain, siguro. Nabatian ni Simon, nabatian sa mga tao nga babae ang imong sala nga daghan gipasaylo na. Dili nga giasumer lang sa babae kundi gisulti Ginoong Kristo ang imong daghan nga sala na pasaylo na. Nakurat gani ang ubang tao nga nakabati nga kinsa man di siya nga mo pasaylo magsala. Di ba Ginoo rin magpasaylo? Kaya di man sila makadawat nga si Kristo Ginoo. Mo nga di nila madawat nga ang gisulti ni Ginoong Kristo tinuod. Si Kristo nagsulti nga ang imong daghan nga sala makapasaylo tungod kay sigurado gyud nga napasaylo siya sa iyang kasalanan. Bisan gani kadtong kawatan sa tupad ni Ginoong Kristo nga wala gitoy panahon siya nga magpakita siyang paghinulsod, mabago yung kinabuhi kay mamatay naman siya. Pag-ingon niya ni Ginoong Kristo nga hinundumi ako kung tuwa na kasi mong gingharian, nakita ni Ginoong Kristo ang iyang kasing-kasing nga mahinulsulon. Ingon ni Kristo dayon, karon dayon uban ka kanako sa akong paraiso. Tungod ba ito kay maayong binuhatan niya? Wag siya maayong binuhatan. Gani kriminal siya nga na
sintensyahan nga mamatay sa cross o wa nay mahimo nga mabakwit niya ang iyang ginahimo. Wa nay panahon nga makabayad siya sa iyang kasalanan nga gihimo, pero ipasahilo siya ni Ginoong Kristo tungod sa iyang pagtuo, sa iyang paginulsol pagtuo kay Ginoong Hesukristo. Unya, ang pagpasahilo pod costly. Di tungod kay free ang kaluwasan o kapasahiluanan sa atong sala nga wa ni gibayaran. Kung naay mo imbitar nato nga mo pagkaon nato sa usa ka restaurant, halimbawa sa Jollibee o di ba sa McDonald's, wa man na gipulot ng dito ang hamburger nila o spaghetti. Gibayaran na dito, naalay nagbayad nga lain. Nahimong free sa atua tungod kay may nagbayad. Costly ang pagpatawad. Dili kita mapasahilo kung wa gibayaran ni Ginoong Kristo ang atong kasalanan dito sa cross. Nani kanindot kayong mapamatian sa dihang mingon si Ginoong Kristo nga, it is finished. Buting nun, natapos na, gibayaran ko na, quits ng utang. Kaya ka na nga panulungon, gamiton ka na sa usa ka accountant nga kung isiran ang libro nga okay na, balansin ang libro. Paid in full. Mo na buting nun din ha. So, dili ang kalibutan tanan maluwas. Kadto lamang nga mituo o milangop kay Ginoong Kristo. Gi-offer na sa tanan tungod sa pagigugma sa Dios tibok ang kalibutan gipadala ang iyang bugtong anak. Ang kalibutan gihatangyagan sa kaluwasan, sa kapasiluanan. Pero whosoever believes, kinsa lamang katong midang mungop, midawat, mituo kay Ginoong Kristo, mo'y makaangkon og kaluwasan. So, kumusta man ikaw? Natunta nga ikaw mismo naghinulsol sa imong kasalanan o midawat ni Ginoong Kristo imong kaligtasing Ginoong maluluwas. Dili ka magsalig sa imong binuhatan. Kaway usan bisan kinsa makapasigarbo nga natuman ko ang napulo ka sugo. Kinsa man mayong tao, mayong laki nga makatuman sa napulo ka sugo. Kinsa man wala. Si Ginoong Kristo lang ang hingpit nga tao. Gani siya nga hingpit nga tao niyang sakripisyo sa cross mao ang nakabayad sa atong mga kasalanan. Ang ikatulo dinhi, muna nanginahanglan kita kapasayloanan. Ikaduha, ang kapasayloanan unsaman ang atong natun-an nga unsaman ang kasulanan gasa sa Dios. Okay. Kinahanglan tong ang kapasayloanan, ang kapasayloanan gasa sa Dios. Unya ikatulo, ang kasalanan nagaresulta og kabag-uhan sa atong kinabuhi. Kung ikaw ug ako nakaangkon og kapasayloanan sa atong sala, dunay pagbag-o nga makit-an sa imong kinabuhi. 2 Korintos 5:17 nag-ingon nga sa tanan nga naa na kay Kristo, bag-o na sila nga nilalang. Ang daan milabay na ug ang bag-o nagaabot na. Unsa man ning mga bag-o nga nagaabot sa kinabuhi sa usa ka gipatawad, gipasaylo nga Kristiyanon. Una, may bag-ong paghigugma. May bag-ong paghigugma. Kung atong tan-awon kini nga babae, gisulti si Kristo sa iya nga sa mga tao, ga-explain siya nga kini siya gipasaylo na sa iyang mga sala. Tungod niya na nahigugma sa kanakog daghan. Kini kay daghan man iyang sala nga gihimo. Daghan ang gipasaylo niya po nga sala. Tanan man nga sala iyang gipasaylo. So nagpakita siya sa iyang paghigugma kanako. Piagi sa pagbukbo sa mahumot na perfume sa akong tiil. Ang atong paghigugma, paghigugma sa Dios, resulta kana tungod kay una sa tanan na higugma ang Dios kanato. Juan 4:19. Nahigugma kita sa Dios tungod kay una sa tanan nahigugma siya kanato. We love Him because He first loved us.
Kung nahigugma kita kay Kristo, mahigugma kita sa pagsunod siya sugo, mahigugma kita sa pagpasakop niya. Dili ang atong pagsunod niya tungod sa napugos kita. Tungod kay murabag gihatag kita sa usa ka obligasyon. Pleasure. Imagine, giluwas kita niya. Unsa may isukli sa Ginoo kundi pagpasalamat. Ang pagpasalamat ginapakita nato na sa pag-alagad nga may paghigugma sa ato kasing-kasing. Kini nga babae, pila ka bulan siguro niyang tipon tong mahumot nga pahumot. Iyang gibuo ng taas ti iling ni Kristo nga may paghilak, pahiran siyang buhok. Ingon siya ni Simon, Simon, pagsulod na ko diri, wag gyud ka maghugas ako tiil bisag unsa nga tubig niya, luha. Simon, wa ka mag-abi-abi nako pero kini tanawa. Gibuo yang pahumot sa kotel. Doon na gyud diferensya kay wa man higugma si Simon sa iya. Pero ang babae nagpakita gyud sa iyang pagigugma sa Ginoong Kristo. Sobra. Pwede man nga hugas lang sa tiil ng Kristo, di maghilak. Di bubuan na niya gamay ng lana, pahumot, pero iya gipuhos ang tanan tungod kay wa na siguro siya laing oportunidad nga mapakita niya ang pagigugma kay Kristo. Ini kay taglagsaon nga oportunidad. Usa lang itong kinabuhi, talagsaon lang. Hindi na kay bawag ugma, mabuhi pa ta. So di na to sayangan ang atong mga panahon na doon na pa'y katay kusog, atong ipakita ang atong pagigugma sa Diyos, pinaagi sa atong pag-alagad na may kalipay sa atong kasing-kasing. Doon ay bago nga pagigugma, ikaduha. Ang resulta po sa pagpatawad niya, doon ay bago nga kagawasan. Gawas nun. Ang babae, pagsulod niya, BI sa ubang mga tao, pagtutok sa ubang mga kay Simon, sa ubang mga bisita niya, kinsa man ba yan makasasala. Grabe ang ilang pagtutok. Pero wala nang gibalik kay ang iya gyud ipakita niya na pagigugma kay Kristo. Karon nabatian niya ang imong mga sala nga daghan gipasaylo na. Go in peace. May malinawon ka. Lakat ka nga may kagawasan. Siya nga gihatagan o kapasayloan sa Ginoo, gawas no na gyud. Juan 8:36, kung ang anak sa Dios nagahimo kanimo nga gawas nun gyud ka. Unya katapusan nga resulta doon na siya bag-o nga kalinaw. New peace. Ingon sa versikulo 50, lakat ka nga may kalinaw sa iyong kasing-kasing. Abi nimo ang kalinaw gasa ni sa Ginoo. Ingon ni Ginoong Kristo sa John nga maghatag og kalinaw nga di mahatag sa kalibutan, kana nga kalinaw gasa ni Kristo. Ug mauna ang kalinaw tungod kay gipasaylo kita bisag di na kita hukman, di ba? Roma 8:1, di na kita paghukman sa tong sala. Doon na natay kasiguraduhan diya ni Kristo. Maunang rason nga malinawon kita. Di kita maapektuhan sa mga panghitabo sa kalibutan kay na kita'y seguridad diha ni Kristo. Ang seguridad nato dili sa atong kaayuhan, sa atong pagamaayong tao, kundi tungod gyud sa iyang gihimo nato sa cross ug ang iyang saad ug ang iyang grasya. Kinitanan sa ako ng balikan, grasya ni dili kita angay makadawat niini pero tungod kay gihugma kita sa Ginoo, mao ning tumang kadako nga panalangin nga di nato matukib, di nato maeksplikar, nadadawat nato kundi naa kita kay Ginoong Kristo. Si Simon Pedro bulag, wa siya kakita siya ang pagkamakasasa, wa siya kakita kung unsa kabililhon nga magtuo kay Ginoong Kristo, wa siya nakaangkon sa naangkon sa babae. Pero daghan siyang bersikulo nga namemorya tungod kay Pariseo siya, nagtudlo siya sa kasuguan ni Moises.
Ngano man nabulagan si Simon tungod kay wala siya nagtuo kay Ginoong Kristo. Ingon gani siya kung kini siya tinuod nga propeta, masayran unta niya kini nga babayi makasasala, iya yung gihatagan o gihalitan giniya sa Ginoong Kristo nga di ka tinuod nga propeta, oy kay wala kay baluon sa kani makasasala ni nga babayhana na miduol kanimo. Ang iyang pagtan-aw si Kristo dili gyud Dios, dili gyud maduluwas, dili makapasaylo sa iyang kasalanan. Wa gina siya mudawat nga siya maksasala man. Kumusta man kita nining panami nato nining pasumbingay? Unsao ka nato pagtamudong sa katao na usahay mingon ta nga kini nga tawo maot nga tao kay kumpara sa akong galingon. Doon na ba tayo tendency nga ikumpara na ito uban, atong kaugalingon sa uban? Unsa ka kadako ang tumutang sa Ginoo? 50 ba? 500 ba? Unsa man kadaghan nga utang nga kinahanglan pasayloon kita sa Dios? Kada adlaw gahimo tag utang, gahimo kita kasalanan. Kung 50 ko na gikan pa sa gamay ta hangtod karon, ambot lang kung pila na ka milyon. Pero way dako nga sala na di mapasaylo sa Dios. Ato bang gibati ang proyekta ni Simon nga di kita makasasala or makabayad kita sa atong kasalanan? Nautunta nga magpakumbaba kita o mag-angkon nga kita kinahanglan gyud sa iyang kapasayloanan. Makit-an ba ang atong pagigugma pinagi sa atong paggalangad sa Dios pareha sa babae? Makit-an ba ang atong pagsakripisyo? Naka-enjoy ba kita sa kagawasan o kalinaw diha kay Kristo? Mas kinaaka sa sulod karon, nakita ba sa uban nga lain gyud ka brad, lain gyud ka pre, lain gyud kay malinawon ka karon, malipayon na kay kagawasan nga wa na ko ninobserbahan sa una. Mao ba na nakita sa uban sa imo tungod sa iyong pagtuo kay Ginoong Kristo? Hinautong ta, magampo kita. Ginoo, salamat gyud sa imong pulong nini nga udto, salamat nga kini nakadasig ka namo, natunta Ginoo nga ang imong kapasayloanan, na madawat sa matag usa Ginoo, nautun ka wala bisan usa nga nagapamati sa atong pagtuon karon nga mosalikway sa imong gitanyag nga kapasayloanan ug kaluwasan diha kay Kristo. Salamat sa imong pulong nga dili magabalikan nimong walay kapuslanan, nautun ta kini Ginoo mahitanom sa among mga kasing-kasing ug magpamunga. O kini among giampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among Ginoo manluluwas. Amen.